Ginoong Diyos langitong amahan. Diya kami nagaliupo kanimo o Diyos. Ugot nga mong pagtuong ikaw, buhi nga Diyos. Nagpadayon nga buhi. Tungod kay sa San Mateo 34:12. O, balihon na to. 12:34. Kami na ibalo sa mga balaod nga ang Kristo dili mamatay. Kay siya Diyos, ugay sinugdan, ugay katapusan, kauban siya amahan. Langitong amahan, langamuyo kami. Ngay mong ihatag kanamo ang danag sa pulong sa Diyos. Nga sa mong pagpaambit, manugdanon unas tanan ang kaluwasan. Nga mo sang gipangayo, ang kalinaw sa kalibutan sa daghang liulbo na nga gubat, nga makalilisang libo-kalibo nga matay sa duguong gubat, ginamit ang mga modernong kaimanan sa pagpatay sa kinabuhi. Ug amo sang gipangayo Ginoo nga ang mga katalagman sama sa linog, sama sa baha o sa bagyo. Ginaot niya mong pugngan Ginoo o pulihis kalinaw. Magpadayon sa mga buluhaton o dili maugtas nga mga kalisdanan diya sa pagpangita sa mga inadlaw nga panginabuhi. O Diyos, malulion nga mahan. O sa anak nga si Jesus nga manunubos o manluluwas. O sa Espiritu Santo Paraklito nga modanag kanamo sa kaalam sa Dios. Among gipangayo ang panapang ni Santa Maria siyang pag-ampo aron nga mapadayon ang mong pagsimba ug pagalagad ni Jesus Ginoong manunubos. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Unya niya si John Adolfo karon taw-taw do natay tema nga pagaisgutan uban kaniya ug sa pagkakaroon ihatag nato ni Brad Aling Bacalso ngatong organizer aron iya sang introduce ang mga kaigsunan nato salmot karon sila mga pakisusi ug mabugat nga mga malantip nga salabutan pag-utikan niya sa matuod nga kamatuoran nga ngay natong pasakupan. Diya si Brad Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok, may gabi kanimo, may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao kutob sa maabot nini atong Sibya sa atong stasyon DYHP sa isunudo sa dial sa atong radyo. Niya atong pasalamatan nako si Brother Attorney Rupil Fernandez Banyok nga mihatag usa ka oras pagsangyaw sa pagtuong Katoliko. Ug alang sa tanan nga naminaw live ta diya ta manukad sa Plaza Independencia. O karong gabi na naidaghang mangutana. So sa dili pa ato sang i-recognition ang tanan nga naminaw ron labi na diha sa Linaw, Talisay City, Cebu, Sister Lady Cabiluna, Brother Willie Cabiluna. Mayang gabi niya si Brad Nicole Cabunilas ug si Kukoy Gunser ug yang asawa si Ninit Gunser ug sa uban pa nga si Nilpa Bacos o si Raclio Bacos. Mayang gabi sa tanan nga kanunay naminaw sa atong programa Payagan sa Kamatuoran. Aniya din una nga mautana Brother Sok, aniya si Brother Rodi Rakasa, usa ka humanist. Atong paminawon si Brother Rodi Rakasa. Daghang salamat. What can we take out of the world? Nothing also. So then, if we have food and drinks, food and clothes, that should be enough for us. Sa Binisaya pa, unsa may atong dala sa pagkatao nato dinis kalibutan? Wala. Ug unsa man sa atong madala ini kamatay nato? Wala usab. Busa angay kita makontento kung makakaon og makabiste. 1 Timoteo 6:7. Buot palaktot pagkasulti, wa gyud tay madala ini kamatay nato. Sa Juan 1:18, sa mayong balita, Biblia na kanayon, no one has ever seen God, the only Son, who is the same as God and is at the Father's side, He has made Him known. Wala pa kayo tao nga nakakita sa Diyos, ang bugtong anak nga Diyos nga pinangga kaayo sa Amahan. Juan 1:18. Wa pa kayo tao nakakita sa Diyos. Genesis 32:30, sa mayong balita, Biblia, miingon si Jacob, nakakita na gayon ako sa naong sa Diyos, ug buhi gihapon ako.
Akong pamutan na, braso. Walay nakakita sa Juan 1:18. Ano'y ka sa Genesis 32:30, nakakita si Jacob sa naong sa Diyos. Unsa man yung Biblia, braso, nakasumpaki ini, paliw ko na patinawa ni braso. Genesis 32:30. Salamat kayo, Brother Rudy, sa imong mayo kayo nga pangutana. Ngay mong gisandig o gipasukan sa imong nabasa sa balang kasulatan. Unang pahayag ni Brother Rudy, mao nga ang bugtong nakakita sa Dios nga Mahan, mao nga anak. Juan 1:18. O bisag kinsang makakita sa naong sa Dios, siya mamatay. Pero dakong kay pungan, kay gipadayag ni Rudy nga si Jacob mingon nga nakita ko gayud ang Dios sa naong ug naong. Ora nga ay makay nagsulti ni tinuod. Kini ba si Jacob nga nag-ingon nga nakita gayud nako ang Dios sa naong ug naong. I saw God face to face. Pero ligdong o labing katuhuan nato ang Juan 1:18. Kay si Kristo maginamingon, way nakakita sa Dios nga Mahan, gawas sa anak nga mao siya. Now, saan nato pag-reconcile? Kini magong gibasa ni Brad Rudy, importante ni, kining Genesis 32. Nato sa versicle 30, no? Nga, sa pangandoy ni Jacob, nga siya makakita gayud sa Dios. Unya sa kalit niabot mo sa kaanghel, sa kamanulunda, pinialan sa Dios sa gaub. Nahitabo nga adunay hagit nagdumog dayon si Jacob ug ang anghel. Puerteng guputa sa katawhan nga nakasaksi kay imagine angel versus man, Jacob, o sa tanto ng makikpisog sa gubat kay nagsugod sila gabi hapit na ang kaadlawon, hapit na mo silang adlaw. Kunya ang anghel, adunay misyon nga iyang gituman, nga mobalik gid siya sa langit, ngayon po'y anak. O gigwarnihan naman siya sa kusog ni Jacob sa unsang pagkaunsaa nga maingon man nga nalupig ang anghel kay gigunitan ni Jacob ang kilid sa manulunda. Ug sagot nga kumot og gunit sa iyang kilid, ang anghel mingon, buhi ako. Buhi ako. Ug ningon si Jacob, dili gyud ko ikaw buhian. Gawas kon ihatag nimo kanako ang panalangin. You can go out of this war or battle with me and you. But please grant the blessing on me. Mura ka kinagayo din si ako po panalangin. So way langan. Gihatag sa anghel ang panalangin. Panalangin nga gikan sa manulunda sa Dios. Gikan sa pinialan sa Dios. Puting lipayan. Ni Jacob, o karon ang imong ngalan, dili na Jacob, kundi Israel, ang presidente, ang prinsipe sa katawhan sa Diyos. Lipay kayo si Jacob, siya natabo, kay murag sa tawhanon nga pagsulti, nakadaog siya. Di man natinuod kay, ang usagani ka anghel na gubat sa 185,000 siya rang usa-usa kanto napildi ang maong mga katawhan kasundaluhan 185,000 versus one angel, and the angel won out, napildi niya. So makapildi ka siya ko dili pero gitugtan to sa anghel kay doon na siya tuyo. Unya sa paghuman niya ni sulti na siya ko mga katawhan, ikalipay ko kay nakita na ko ang Diyos. Ikalipay ko nga nakita na ko sa naong o kamatarong o
kita modangat na sa langit ug makita nato ang Dios sa naong ug naong. Pero dili pa karon. So klaro kayo nga ang anghel nga gikadungog ni Jacob dili Dios, pero ang iyang lantaw kaya gigamit nga pulong, I win the battle with the angel and he is God that I saw him face to face. Ang anghel ko hindi ka lupig sa dumog, pero iyang gipanungod nga ang anghel mao ang Dios ngayong nakita. So sa laktod nga pagkasulti, kung natong basahon sa balang hitabo, sa ngalan na to contextual reading, dili di ay tinuod nga ang Diyos yung nakita. Ang sulugon sa Diyos nga mao ang anghel. Pero gingon niya, nabuntog ko ang Diyos. Nakita ko ang Diyos sa naong bugnaw. Pero anghel to, ang iyang dumok. Busa ingnon na to pagkasulti, nga mao na ang hulagway. Dili tinuod nga naong bugnaw nakita niya ang Diyos. Kaya matod pa sa balang kasulatan, way usa nga makakita sa kung naong matod pa sa Diyos, gawas kun siya, moagi og kamatayon. So, kung mamatay na ta, natong kalag malangit, adto na niya. Sa gisulti sa 1:1, 3:2, makakita na ta sa Diyos sa naong bugnaw, kay may sama magkita kaniya. O makaangkol kita sa kalipay sa Diyos, nga wala na'y katapusan, kung matod na taglangit. O sa mga na ang hulagway, nga naitabo sa panahon ni Jacob. He was thinking that the person that he battled with was God, but it was not. Nagtuo siya nga ingi kapugno mong Diyos, dili ba Diyos, kundi dili anghel. Nga nagpapildi-pildi siya aron nga matuman sa anghel ang iyang misyon o iyang gipangayo ni Jacob, iyang yata, ang panalangin. So mo na ang istorya. Ang Diyos, Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. 2 Corinto 4, ang Espiritu dili makita. Ang mga butang nga makita, doon ay katapusan. Apan ang butang nga dili makita, walay katapusan. Kung ang Diyos Espiritu dili makita, wala na sinugdan ug walay katapusan. Ug mao na ang dakong ganti sa tao nga magmatarong kay makakita siya sa Diyos ug makaambit siya sa kinaiya sa Diyos sapagkat dili na mamatay ug hingpit nga mautagamtam sa kalipay ng walay katapusan dito sa langit. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Brad Rudy Rakasa. Salamat Brad Rudy. Balikta ni Brad Aling Bakalson. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Rudy Rakasa usa ka humanist. Sa dili pa atong i-greet or ato i-recognize ang naminaw ron, labi na si Brother Arman Fernandez diha sa Magaway, Talisay City, Cebu, si Brad Jerry Abakahan, si Brad Nelson Largos, si Brad Sammy Dilbo, guban pa na mga kauban ng mga lay minister sa St. Joseph Parish sa Bunok, Talisay City, Cebu. Maayong gabi, tanan. Niya man ang atong igsoon Brother Sok nga gikan sa Trinidad, Bohol. Siya si Brother Ricardo Rizani. Salamat Brother Aling Bakalso, maayong gabi Brother Sok ug diri sa plaza ug sa tanang naminaw sa atong payagas kamaturan DYHP Tatak Arimin Cebu. Diri ko sa Biblia brad sa Hebreo 12:6. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan niyang gihigugma o kastigohon ang tanan niyang nga anak na iyang giila. Akong pangutan na brad so bagay niingon man mga lain pinuhan na gikastigo kuno ning mga katalagman karon sa bagyo, linog kay tungod aning nagsimba kuno taglarawan nya ingon revolto nya ingon sila Diyos kuno ni Brad mo nang nasuko ang Dios kuno ni Brad. Unsa may katinawan ni Brad na nganong do na jud kuno yung mga katalagman Brad pahinumdom ba ni Ginoo o silot ba ni Brad so palayo ko patinaw. Tada sa libro sa propeta si Jeremias 29 nga ingon siya nga ang Dios namulong naghingapid na ang kasalanan sa mga tao. Grabe na ang pagpadayon sa pagpakasa sa mga tao, paghimog dautan sa laktod ang ilang pag-alsa batok sa Dios sa dili pagtuman sa sugo sa Dios. Kaya San Mateo 19:17 datong ulitaw ng utana Ginoo unsa kong buhaton or makaangkor ko sa langit. Iditsog tubag sa Ginoo. Dong kung gusto kang muadto sa langit, tumana
ang sugo sa Dios. Muna ang sugo sa Dios atong tuman. Ang makatagamtan tas langit. Pero unsa ni tabo sa kalibutan karon gitalikdan ng Dios. Wala na yung mga tao nga tinuod nga magsisimba. Daghan ang mga musod sa simbahan uban sa pagtuo pagigugma malipay sa Ginoo niyan. Pero mas daghan ang wa simba. Daghan ang tuas kalingawan, kahilayan, ang paghimog mga buhat nga malaway, pagpanapaw, mga pagkikilawas, o paglapas sa sugo sa Ginoo sa kaputli. Mababasa na to sa usa sa mga napo nga sugo nga na yung Ginoo ayaw paghimo malaway. So mo na ang metabo sa mga tao. O nga Ginoo nagpahayag nga ipadako tungod sa kasalanan sa mga tao, ipadako ang linog, pagbuto sa bulkan, ang bagyo, ang mga sunog, ang pagbaha, o ang mga sakit nga dili mamayo. Takboy ka na to. So mo na nga ang Ginoo mihuwad na gyud sa kawas nagbukal nga katalagman nga makahatag ka nato leksyon sa pagkaibaw nga diay nga atong pagpuyo ning kalibutan na nalayo na. Nahimo na tang magsusupak sa Dios. Inay nga kita makatagamtam sa gakos ug gugma sa Dios. Kay kitang tanan iyang gigugma. Mao na atong mabasa sa 1 Timoteo 2:4 nagingon ang Ginoo, dili ko buot nga dunay usa ka kalag nga maluwa nga maadto sa impierno. Kung dili ko gusto nga ang tao moadto sa silot mo lay katapusan. Og sa Isaias 43:7 ingon Ginoo, wa ko'y laing tuyo sa paghimo sa tao. Kung dili nga ang tao makaangkon sa kinabuhi, kalipay ng walay katapusan dito sa langit. Mo na ituyo sa Ginoo mo. Mo na nga magpakabana ta. Ununungunan na nato ang atong mga pagpakasa. Nasa Ezekiel 18:27. Nga kung ang makasasala, maghinulsol. Unsay kahulugan sa paghinulsol? Pagbiya sa sala. Ikaduha, ang pagtuman na sa sugo sa Dios. Ikatu, ang pagbuhat og maayo sa sikataw ug kanang mga tawhanang naghimo niya na akong pagkalawasyon. Akong dat-on sa giandam ko nga kalipay nga walay katapusan dito sa langit. Mao na nga atong tubag sa mangutana ni Ricardo Resani nga dunay mga katalagman nga panghitabo karon tungod sa gingon sa Ginoo nga mga tao nag-ingapin na ilabihan na kadaghan ang naghimog kasalanan ug wala ubiya silang sala antud karon o sa pukahon uyugon ng tao pinagis katalagman nga nakita nato palibot ang makalilisong nga katalagman o kamatayon o pagguba sa atong mga balay. Mao na atong tubag sa pangutanan ni Ricardo Resani, balik ta ni Brad Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok. O sa dili pa nato nga sunod nga mangutana usab ato usab ibalik og greet atong mga kaigsunan labi na si Joseph Bacalso, ni Boy Badayos, Berlisa Rio, Diaz Candolawan, si Bianix Liamido, si Ernesto Cabaluna. May gabi kanatong tanan sa inyong pagpaminaw diha sa atong programa ang payagan sa kamatuoran. Ni seniors man si Brother Rodi Racasa, Brother Sok, nga doon say gusto na sad nga follow-up question atong paminahon si Brother Rodi Racasa alang sa iyang ikaduhang pangutana. Daghang salamat, Brother Aling. O pahibalo mga kaigsunan nga dunay debate karong November 23, sunod semana. Ang tema, pamatud-an ni Bradso nga ang Dios hingpit o walay kasaypanan sumala sa balaang kasulatan. Mao nay tema. Ako'y negative side, si Bradso mo'y affirmative side. Alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 dinhi sa DYHP. Debate ang tema pamatud-an nga ang Dios hingpit walay kasaypanan sumala sa balaang kasulatan. Okay ka Bradso? Okay Bradso. Okay na. O ano na ta sa Biblia Bradso? Pero sa unas tanan ako din timbaya diya sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Pablo Ansaning Laraga, Luis Antomo Abing, og ni Marjorie Kenneth Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Aritas kasulatan Bradso sa Marcos 9:43 ngadto 44. It is better for you
to enter life without a hand than to keep both hands and go up to hell, to the fire that never goes out. Sabi ni Saya pa, mas maayo pa kanimo nga musulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kay suduha nga mahiadto ka sa impierno diin ang kalayo dito walay pagkapalong. Sa impierno di ay ang kalayo walay pagkapalong. Marcos 9:43 ngadto 44. Sa 1 Timoteo 2:3 o 4 sa maayong balita Biblia na kanayon. This is good and it is pleases God our Savior who wants everyone to be saved and to come to know the truth. Sa binisaya pa mao kini, maayo kini og makapahimot sa Dios nga atong manuluwas. Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao og mahibalo sa kamatuoran. 1 Timoteo 2:3 o 4. Unsay gusto sa Dios? Buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao. Sa Mateo 7:21, mingon na sad ang Dios, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. Dili na sa tanan. Pero ningon ang Dios, buot siya maluwas ang tanan. O buot siya maluwas ang tanan, Bradsok. Nganong kahimo pa man siyang impierno? Pali ko nagtubag ani Bradsok. Daghang kayong salamat, Brad Rudy Recasa, sa imong danon o matulunanon nga pangutana. Kay ang unang gipasa ni Brad Rudy ang 1 Timoteo 2. 1 Timoteo 3:2-4. Nga nangingon ng Diyos, dili ko buot nga dunay may impierno, na mahiadto sa kapildihan. Apan buot ako nga ang tanan maluwas ug makadangat sa pagilas na matuoran. Oo, makasuod sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa kong amahan nga tuwa sa langit. Pero dihay nagutan na Brad Rudy, nga ningon kang Isus, Ginoo, daghan ba ang malangit? O jutay ra ba? Ang atong Ginoo, maalamon kay mitubag. Niyong Ginoo, panlimbasugi kayo. Panlimbasugi ang pagbuhat og mayo. Ang pagpili sa sigpit nga gianan, hiktin nga pultahan. Kay daghan ra bang naninguha, wa makahimo pagtuman. So, makita nato ang wisdom. The wisdom of Christ. Sa pag-ingon niya nga daghang malangit. So, ang may tabo sa mga tao nga magkanungog sa daghang malangit, mingon sige lang, patuyang lang sa tag-inom ug yarok, nining kupas sa kalipay nga lawas nun, nga mudigo ta, nining mapugnaw nga kagabhion, uban sa kasalanan, nga mugapos kanato sa mga bukton, sa mga matahong. Pagtubi, patuyang inom nga tao, mingon daghang malangit, diyan lang nga tao, mingon usa na gyud ko na ng daghanda. O muyo sa Ginoo nga, Diyotay lang malangit. Mingon siya mga tao, hay man di ay gamhanan, ang Diyos o ang yawa nga mong ay hindi sa pagpakasaan sa tao, mutintal sa tao, mo di magmadaugon. So, mga tanan sa mga tao, anak. Nga, sila magtuo kung daghan, o Diyotay ra ang malangit, sila nagtuo nga nalupig ang Ginoo sa mga hiyas o paagi ni Satanas. So, mo na. So, ang Ginoo very wise. Wa siya mingong daghan, wa siya mong Diyotay. Pero ang iyang gitinguha mao ang dalan sa hustong pangunahuna nga manlimbasok ka. Ato pas Ginoo. Panlibasugi pag-agi sa hiktin nga giana. Sigpit nga pultahan. Kay luyo ni Ana mao ang kinabuhing walay katapusan. Ang kalipay sa langit nga akong itagana kaninyo. So, mao na ang challenge Ginoo, maninguha ta pag-agi sa sigpit nga dalan. Sa may kahulugan ng sigpit nga dalan, ang atong mga pagpanton sa atong kagalingon. Nga atong pagtunon, nga atong mga mata, gustong musarap, pagtanaw sa mga matahong nga babae, aron mo nagdua-dua ang iyang kasing-kasing sa mga ulagon nga tinguha, sala ng mortal. O sa pinumdum ta nga, kung makakita kag babaeng gwapa, hangad sa langit, mga sa langit. Ugod sa may buhaton na to, mao pagpasalamat. Ginoo, salamat sa matahong nga binuhat nga babae akong nakita, salamat o Diyos. Ya, samtang nagpasalamat ka,
ay mong kasing-kasing ipanalanginan sa Ginoo, dili ka mangandoy ug ulagnon nga tinguha. Pero kung makakita ka gwapa niya, mututok ka pagayo, ya dugayon niya magtutok ikat sa lapalapahan to sa lipo, malagmit, mabatubalan ni ang imong pagbati sa nag-alintabo nga hadla ni Satanas, pagdimdim o pagyarok sa lumalabay nga kalipay ning kalibutan. Sa mao nang ipaybawatas Ginoo nga panlipasugi pag-agi sa pultahan nga masigpit o sa dalan nga masigpit o sigpit nga pultahan. Sa ato pa ang sikaw lugas dalan mao nga tong pagpaninguha, pagkikbiso, paglikay sa sala. Anas pala ang kasulatan sa Sirach 2, likay okasyon sa sala. Ang mga daotang mga basahon, mga daotan nga mga programa sa radyo, telebisyon nga dunay malaway, palayo kaniya. Iti ang basahon nga ngila. Iti mo kuyog sa mga tao nga dali kay mo kadlit o mudani ka nato paghimo ka daotan. So mo ni likayan nato okasyon sa sala. O katong himuon kanunay ang gitandiag ni Kristo, mahimo mong makadaog sa iyawa, mahimo mong mananaog batok sa iyawa. O dayon gitubag niya ang sawa. Pagtukaw o pag-ampo kanunay. Pag-ampo kanunay kay ikaw makadaog sa panunay. Asa na mabasa sa Biblia? Na sa San Mateo 26:41. O nagdili lisod ang pag-ampo. Isang dili ta mabukas atong baba. Nga itong manahuna o kasing-kasing. Makiksulti sa Diyos. Mangayog pasaylo sa Diyos. Pag-ampo na. Muna gitagda o dili lang gitagda. Gidasig ni Kristo. Nga kita langit o makadaog tas panulay. So, mao ni ang leksyon nga atong makatunan ninindot nga pangutana ni Brad Rudy Racasa. Kay matud pa nagtinguha ang Ginoong tanan maluwas. Niya ingon sa Jesus dili tanan nga nagsangpit Ginoo maluwas. Kun dili kadto rang nagtuman sa kabubuton sa kungamahan nga tuwa sa langit. Mao na sa 1 Timoteo 2:4 saktong isulti niya. Ang tanan maluwas. Nagtiguha ko ang tanan maluwas. Pinagi sa pag-ibalo, sa kamaturan. To know the truth. What is truth? The Word of God is truth. Unsa kamaturan? Mong pulong sa Dios. Buhi nga pulong. Nga sa itong pagbasag, pagpamalandong, o paghupad nini sa itong kinabuhi. Mabago atong kinabuhi. Nga itong kalag nga maitong pa sa alkitran. Mukalit pagputi sa masanyibi. Snow white. O mao ng kalipay sa Ginoo. Nga diduyog na tauban kaniya. O kung bisit na pag-alagad sa Ginoo, way luna ang yawa pagbiktima ka natin. Mao na atong tubag sa nindot o may pagkutana ni Brad Rudy Racasa, o balik na ni Brad Aling Bagalso. Daghang salamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Rudy Racasa. Niya may atong kaigsoon, Brother Sok, atong kaigsunan nga miduol nga gusto sa tiyang mangutana, gikan pa ni sa hinatilan, si Brother Sambuang. Brother Ramon Sambuang. Brother? Ramon Sambuang. Hinatilan yung brat. Ngayon, Barsok. Ako pangutana yung Barsok. Mahitungod ining larawan. Isupak bagit sila lang mga reliyon ang itong doktrina nga muyok po taglarawan. Kaya lagi, kung sa silang mga katarungan, si Kristo ko si Rinhi pa sa kalibutan, wala ko na ito sa magbilin ng larawan. Ako pangutana na wala may mga istorya nga nadugo na ko. Mahitungod na si Kristo nagpas cross, padulong sa Kalbaryo, aron ito sa ilansang. Ikasugat siya ni Santa Veronica. O niya, nagkasugat sila, itrapuhang Santa Veronica yung panyo ang yanaw, o niya iyan na, umilak ka sa panyo ni Santa Veronica. Tinuod ba yun lang? Ito po, so, ano wala, di wala ginabasa sa Biblia? Wala ginabasa sa Biblia? Salamat kay Brad Ramon Samoa, sa nindot o mayo ni mga pangutana. Angay, o tukma ngay mo ng ipangutana. Ngayong pangutana, may tungod sa linilok na larawan. Nga, supak magyud ang Diyos nga magyukbo ta og mga larawan. Ngano nga ilapas man na sa mga Katoliko. Kanya, nagisgot ka nga, murag lakbit say-say, nga Ginoo gusto yung magbilin og iyang larawan, kay samtang nagpasaan siya sa krus, may usa ka babae. Nagisgutan pala kasulatan.
Nga naluoy kang Isus nagdag, dako-dako yung nga panyo, nagigpilo og tulo. Iyang gipahid sa nagkalamukat nga punog samad og dugo og singot nga nisabulak yun siyang naw. Ug human niya na nalipay siya mitalikod nga nakatrapo siya sa dagway sa naw ni Kristo nagkabulingit sa dugo abog tungod siya mga sama. Ya kay bungan tungod kay sa pagpakli niya sa maong panyo ni hulma ang naw ni Kristo Jesus. O kana may tungod ba sa apostolic tradition? Yes. The apostles confirmed that there was the image left katong dagway ni Kristo na pilit sa maong panyo. O niya, abto ta, pila man kaklase ng mga larawan. Ang una, maong larawan nga gitawag og Dios-Dios. Matod pa ni San Pablo sa 1 Corinto, nothing. Idols are nothing. Ang mga Dios-Dios, wa na'y gilarawanan. Wa kay makita nga buhi nga tao, nga gila niya nga Diyos. Nga ilang gilarawanan. Wala. That's nothing. Wala nga, ang 2 Hari 23:5, kama, 13, nagulakway ka na to, nagsulti ka na to. Nagingon ang Diyos nga, adunay mga Diyos-Diyos. Iyang ipanganlan, si Baal, Belpeor, Diana, Jupiter. Mga tao nga nagasimba sa adlaw, sa bulan, sa mga bituon, ilang gisimba ingon nga Diyos. O sa laing mga dapit, doon ay Simos, Melko, lain-lain mga Diyos na kalalain nga tribo niya itong panahon. So, giklaro, gitinaw sa Ginoo, ang mga Diyos-Diyos, ngayon paging gipanghinganlan, Baal, Belpeor, Diana, Jupiter, suta simbahang Katoliko. Lamay daghang mga linilok na larawan. Makapangutan na mata sa sakristanos pare nga nausod simbahan. Padre, doon na ba yung larawan din nga Baal, Belpeor, Diana, Jupiter? Ngayon yung gimuha, linilok na larawan, o inyong giludhan, doon na ba ni? Yan pare, tingali mo po yung dong liputan lang ng imong mga pananaw sa mga butang nga sagrado din sa sulod simbahan. Kung doon na ba kayo makita nga gibutang nga Baal, Santo Baalil. Why makita niyong Baal, Belpeor, Diana, o Jupiter? Wala. Kaya mga Diyos-Diyos na no. Wa kay makita ang larawan, kay dili man malarawan o mahulagway ang wa nila makita. Kung sa kanang Diyos-Diyos dong, wa na dini. Kay wa may magbuhat ng Diyos-Diyos. Masa man yung gihimo pa rin, dili among gihimo. Sugo sa Diyos. Doon na di sugo sa Diyos pa rin, nga magpahimo sa larawan, doon na. Asa man mabasa pa rin. Nasa Exodus 25. Versikulo 16, 17, 18. Unsa may nasuwat? Huwag ang pare, mitubag nasuwat diha, mingon ang Diyos, Moises, paduol ka na ako. May duol si Moises. Ginoo niya na ako. Paghimo Moises og sinalsang linilok kalarawan sa dagway sa kerubin o kung anghel hinimo sa ulay nga bulawan. O gibalik pag Diyos Ginoo. Moises, paghimo og sinalsang linilok nga larawan sa dagway sa kerubin. O himuan ning linilok sinalsang nga larawan pinaagi kulawan. O gibutang kini sa altar. O doon ay altar, ang Holy Tabernacle, ibutang ka na sa masig kakilid kanang larawan nga kung isugo kanimo. O bisugot si Moises. O bigo na Ginoo Moises, mabot rang panahon nga imong mabati nga kung tingog ka pandili ka makakita kanako. Unya tingali samtang makadungog ka sa tingog maglibot-libot ang imong pananaw, doon ay malantawan nimo. Unya naitabo gyud nga dungog ni Moises ang tingog, balaanong tingog sa Diyos, iyang gilibot iyang pananaw, o dito mapunting sa Holy Tabernacle, katong balaan nga alampuan na. O giduol niya, nakita niya ang kerubin nga gipabuhat. O samtang nagtingog, ang Diyos, nakita niya nga ang bapa as kerubin, gigamit sa Ginoo pagsulti sa Diyos. Ang sulti sa Diyos, gikan kaniya, apan ang anghel
mga kirubin, nagbukas silang baba. Sa ito pa, doon ay kapustanan. Doon ay pagpaybao nga mga anghel, galamiton sa Diyos. Instrumento sa Diyos. Alang sa pagda ka nato sa atong husto nga dalan sa kaluwasan. Asa mapasa? Exodus 23, versikulo 20. Diyon Ginoo tagsa-tagsa katao, gibutangan ako anghel nga magbalantay. Og sila mag-aagak og magbantay kaninyo, ang anghel magbalantay nga kung gihatag kaninyo, ug ayaw sila pasipade. Kaya kung inyo nang buhaton pagpasipala sa anghel, mubiya sila kaninyo ug mag-inusara ka na wala na mubiya kaninyo. Muna, ang mga anghel, ipahimos Ginoo. O niya, usa ka dakong kadaot na hitabo sa katawhan ni Moises nga naglakaw sa pagga kaing ba sa desierto. Og nisinggit si Moises sa makalilisang. Kay lawom na isbas, mga gagmayng bitin nga mupa, dakang kaing nangamatay. Nagtumpi na mga patay. Nanimaho na. Og si Moises mingot Ginoo, nangaliw po ako, unsa may akong buhaton. Unsa may isugo nako nga masumpa kining makalilisang nga kamatayon. Sugo sa Ginoo, Moises, maghimo kag linilok nga larawan. Maghimo kag linilok nga larawan. Maghimo kag linilok nga larawan, ilikos og kahoy. Unya ako ng panalanginan. O timani nga akong instruksyon pagpaybaw nga kanang mong larawan, gunitin. Ug katong ipakan nga mulurat ng mata padung sa kamatayon, patutuka sa maong larawan nga akong gipahimo. Og walay mga himalatyon nga ipakagbitin nga mamatay. Mapuwi sila. Maluwas sila sa kamatayon. Gihimo ni Moises. Daghang nagtinga na ang sulirap ng mata padung sa kamatayon, iyang ipatungod ang maong larawan, nangaayog na nindog. O di lang kay na nangaayo ang mga ipakagbitin, nawagtang pagyod ang bitin. Mao nga, doon ay purpose ang Ginoo paghimog linilok nga larawan. Dili kay simbahon nato ingon nga Dios. Kay nibaot ang Dios magagagahom sa langit ug sa yuta. Dili makita pero naa siya sa tanang mga dapit. O sa magsimba ta, magatubang tag panganod, atubang tag bumbong, atubang ta simbahan, ibawan nato with our faith that God is everywhere. Nasa Jeremias 23:24. God, pagtingog sa sulti sa Diyos, nadungog nakita ni Moises nga ang baba sa mga anghel mo'y gigamit sa Diyos. Pagbukas sa mga mensahe sa Diyos. So, doon ay instrumento ang Ginoo. O niya ito mabasa sa balang kasulatan na si Sirach 6:8. Ngayon ang Ginoo, doon ay mga sagrado nga butang nga akong paabot nga kamo nga magdala sa mga butang nga sagrado, palaan na usap ang paggamit ni Ana, dili sa pagbugal-bugal. Aron nga ni Ana, imo siyang madawat ang kabalaan. Tiyan mo na? Kung magtahod ta sa mga larawan nga gipahimos Ginoo, balaan man na tungod kay gipanalanginan, ang Ginoo nang ingon nga ang maong larawan sagrado, balaan ug balaan na pagtagan. Unsa may gisulti sa Salmo 74. Dos nga tusunahan. Aniya karon matud pa sa Dios, ang akong makaaway nangabot. Ang akong makaaway nangabot nagdag mga wasay ug martilyo. Ug mosuod sila sa akong templo matud pa sa Dios, ug dugmokon nila ang akong makinulit nga larawan nga akong gipabuhat ni Moises. Dugmokon nila ang mga kinulit nga larawan nga akong gipahimo. Sila nagdag masog martilyo ug kanam nga tawhana ginganlan ko nag akong mga kaaway nga nagdugmo sa larawan nga akong gipabuhat. Ug nagsunog sa mga balaang simbolo suod sa akong templo. Tiyan mo na, pasugong Ginoo niya. Wa man magsugo ang Ginoo nga matud pa simbahan. Ang sugo sa Ginoo, tahura na. Balaan na paggamit aron kamo mahimong balaan. So mao na doon na tayo larawan. Kaya doon na may gilarawan na. O larawan ni Jesus. Doon ay larawan ni Yesu Kristo atong Ginoo. Larawan ni Birhen Maria. Doon ay buhi nga Birhen Maria nga inahan ni Jesus nga nahimong espirituhan natong inahan. Mga santos, doon ay mga naong sa mga santos ni San Vicente, San Roque, San Anselmo, San Antelmo o guban. Ay nang larawan sa mga dautan. Kaya dili na
makatani sa pagtutok nato nga doon natin makuha nga pagtulunan sa larawan. Kita tani San Roque, kung sa minumduman nato kaniya, ang iyang pagkamatinabangon sa kapos. Ang iyang paggamit bisan siyang kalanon ni pagkaon niya sa gigutom. Mato ka ni San Isidro, makuha ni mong pagtulunan mo sa katao nga kadlawon pa to nasa simbahan. Magsimba ron pagkalawat sa malang lawas ni Kristo, uban siya kasawa. Ang mga silingan ay buong kay kusog ang tubo sa iyong ipananom nga humay, mga utanon, uban pa, ug dako kayo ang konsensya kung magkuha niya sa pagpananggit, iyang ipaghatag sa makabuti. So, ang larawan ni San Isidro, magkulagway ka na to, naunahon na to ang Diyos sa pag-alagat, pagsimba ka niya, kayang tanan natong nakulang, iyang itukan. So, doon ay mga larawan, nga maghatag ka na to, pagtulon, anong panigingnan. O na, kaya doon na may gilarawanan, buhi ng mga balawan. So, mo na mga hinigugma kong ngaigsoon, ang klaro o kahayag ni Biblia. Ang akong pagkaaway. Nagtag martilyo guwasay. Musod sa kong templo, dugmukon nila nga akong makinulit nga larawan. Kinsa na mga larawan nga kinulit, nga doon ay gilarawan. Pero madugmo ka ni Baal, Jana, Melcom, Simos, huwag may tabo. Kaya huwag may gilarawanan. Huwag kayo makita nga buhi nga gilarawanan. Pinagig mga larawan ni Baal, Belfior, Diana, Jupiter. Diyos mo na. Matulpan San Pablo, they are nothing. Wala sila hinungdan. Kaya huwag maghimo tag larawan ni Baal, huwag buhi nga gilarawanan nga Baal. O sa mga igsoon mo na ang tubag na to sa pangutanan ni Brother Ramon Samua. Balik na ni Brother Ling. Daghang salamat, Brother Sok. Tanan nga naminaw karon diha sa Kandalawan na si Boy Tining Badayos nga naminaw ron niya si Jaime de Merito nga naminaw sa Berlisario o si Ani Bacalso. May gabi sa tanan si Arman Bacalso sa tanan nga naminaw kayo diha. Brother Sok, dunay usa ka igsoon nato nga nipatas kamot, siya usa ka SDE. Siya gustong mangutana, siya si Manny Saban. So, atong paminawon si Brother Manny Saban. May Barsok, kung tanan naminaw sa atong programa, pahayagan sa kamaturan. Live ta karon sa DYHP o sa Facebook. Mayong buntag, mayong gabi, o sanglit kini nga to ang programa malabay man pinaagi sa internet asa kasok nga karon sa kalibutan. Karon Bradsok, akong pangutana baligduha ra gid siya kay wala kay ko kandam, wa sige ko magdahom nga makanhi ko karon gabi una. Una na ko pangutana Bradsok, usa ko ka Seventh-day Adventist Bradsok. Una na ko pangutana, nahuman sa Dios ang langit ug agyuta sa ikapito ka adlaw. Kanang ikapito ka adlaw Bradsok, unsa man na siya? Sabado or Domingo? Ngunang-una na kong pangutana. Dayon, kining ikaduha na kong pangutana nga nasa referensya nga mabasa sa kuan The Catholic Record September 17, 1893. Ikaduha na kong pangutana nga nag-ingon, ang nagbantay sa Domingo ingon nga adlaw igpapahulay dili pinasikat sa balaang kasulatan kundili sa ato lamang nga tradisyon busa dili kadonduhaan nga kini institusyon nga gimbutan lamang sa Iglesia Katolika. Mo na ako pangutana Bradsok, kini bagyong adlawng Domingo kamo bagyod nagpakanaog niani sa pagbantay or unsa man gyud inyuhang gibarugan niini? Daghang salamat Bradsok ug may gabi sa tanan. Salamat kayo, Dong. Dong Manny Sabal. Mayo kung mapuslanon kayong pangutana. Batanon ngay gala nato na membro sa Seventh-day Adventist. With due respect. Utangan ko na to with due respect kay kining ato mong pagpamahayag diri nangita tag bisag kinsa nga mangutana magsupak nato
Pero atong amumahon, atong tabangan pagsulbat, pinagigod sa balang kasulatan. O pinagis may kabubuton, nga dili na musultig mga pasipala o mga pagdaot kanila. Tungod lang kay dili kauban nato, dili Catholic Church. Ang ato ikatubag na sa Biblia. Kanang 7-day, mabasa nato sa Exodus 20, 8 nga to sunahan. Nga pag-uman o buhat sa Ginoo sa kalibutan, kapito ka adlaw. O kini mao ang adlaw nga ipapahulay nga inyong pagatuman. Nada sa Biblia. Kunya, ang maong adlaw nga ipapahulay nga ipadayag sa Dios mismo, gisambugan ni Moises na nasa 2 Kronikas 13:18 nga si Moises nagpili ug sa adlaw yang ipili ang 7-day nga kunato ng nagturon Saturday, Sabado gyud. Pero gipuna ni Moises nga sugo nga dagat. Kung naa sa Exodus 31:14-15 dong summit. Umani. Nga sa Exodus 31:14-15 nagingon nga ang adlaw ng ipapahulay mga sugo nga bugak kayo o gistikto kayong sugo sa adlaw ng ipapahulay na mauna ang gipalapdan ni Moises sa pagpatuman sa mga tao. Bisag unsang buhatan ay imong pagabuhaton sa adlaw Sabado, patyon ka. Diyo mo na. Exodus 31:14-15. Diyo sa kataong gigutom ang iyang asawag mga anak, adlaw Sabado, namunit siya kahoy. Aron ikasugnod, pero hidakpan siya. Gikilyuhan siya o gidangan dos kamingawan. O dito nun ay batong nagtapok, huwag ko kaluoy ang pagpato ang tunabuak niyang namatay. Ang asawa na kaingon, what kind of law is this? Nga ang pagpatay, dili sala. Pero papunit o kahoy lang sala. O niya na sa San Mateo 12:1, ipakita ni Jesus ang panig-ingnan sa iyang mga apostoles. Ang iyang mga apostoles, miyadto sa kaumahan, ikutlog mga uhay sa trigo, ug nangaon kay gigutom sila sa adlaw sa Sabado. Ug ang mga Hudiyo nasuko. Ngano nga kini tinunan sa gituan nga gikan sa langit anak sa Dios, pero nagsugo nagbuhat og paglapa sa ipapahulay. Og si Jesus mitubag kanila. San Juan 7:18-19, wala pa mo maibaw. Wa mo masayod nga kining balaod sa ipapahulay, way nakatuman. Kiking sila. San Juan 5:8. San Juan 5:8. Si Jesus, franka nga misulti. Bisan ang akong amahan karong adlaw Sabado, nagbuhat. Ug ako sa nagbuhat. Kay gibungkag ko ang adlaw Sabado. Mao nang gisulti sa mga Hudiyo. And Jesus broke out the Sabbath. Sabi ni siya na, gibungkag ni Jesus ang Sabado. Ang usa ka kung nga buko nimo dili na magpuos. Ang tadyaw buko nimo dili na magpuos. Ang ipapahulay nga bukon, and Christ broke the Sabbath. Og ningon Jesus, gipahunong na. Ang usa ka balaod nga gipahunong na imo nang lapason di ka kasa. Na ilrigla sa balaod. Obe ratio legis sisat lex sisat. Minamuni ni kailin natin niya. Basig ikapamugaw ni mga wakwak. Dili bitaw. Obe ratio legis sisat. Obe ratio sisat legis sisat. Minisaya, kung nagkahulugan sa balaod, nihunong na sa iyong pagkabalaod, hunong na balaod. Kinsay nagpahunong sa Sabado. Kinsay nagpahunong sa Sabado. Dili tao na pareha na ako. Ang Diyos amahan. Oseas 2:11. Oseas 2:11 mingon, ang Diyos amahan si Yahweh, akong pahunongon ang ipapahulay mga Sabado, bisan ang ilang panagtigong wa ko'y kalipay.
Kaya mo na. Akong pahunungon ang pagpahulay sa adlawng Sabado. Kaya ko, sa ilang panagtigong mo'y kalipay. Isaiah 1:13, ang Diyos nag-ingon, pahunungon na ang adlaw nga Sabado. Naday pahunungon nga padayonon. Unya na, huwag tang na sa kinaiya sa balaod. Warang naipenultihon nga, obi ratio legis sisa lex sisa. Ini siya. Kung nagkahulugan sa balaod, nawala na, pahunungon ang balaod. Palitan na edad niya, do not enter road repair. Balaod. Ayaw na pag-agi niya kay ayaw pandaan. Pero na ayaw namang daan. Giguba ang daan, pero karon maayaw na. Busa, wala na do not enter. Kaya nihunong na kahulugan sa balaod, kahulugan sa balaod, ayaw pag-agi kay maguba ng mga structure o ang simento. Mayatakan ninyo. So muna, gihunong sa Diyos ang balaod ng ipapahulay, kay way kapuslanan, way nakatuman, kasi nakasulti. Dili tao nga pareha natong nakasulti. Basahas Biblia. Basahas Biblia. Juan 7:18. Niyong Ginoo ang inyong balaod. Balaod gikan ni Moises. Kaya balaod sa Diyos, wa respetahin. Si Moises naghimo daghang dugang thousands of laws added to the observance of 7-day rest. Kaya gipahunong naman. Ang Ginoong Hesus na pahunong. Busa sa Hebreo 4:8, Hebreo 4:8, si Jesus mingon, kamino mo din, importante ni. Kaya kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na magisgot og laing adlaw. Kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na magisgot og laing adlaw. Dili na Sabado. Sa hubad sa Biblia, New Testament ni Dr. Gargill, naingon siya sa Mateo 28, talitapos na ang adlaw ipapahulay nga Sabado. Pamino mo, talitapos na ang adlaw ipapahulay nga Sabado. Ug giba nagbanag ng kahayag sa bag-ong ipapahulay. So nang human sa Sabado sa mga adlaw. Nga may ba nagbanag ng adlaw sa laing ipapahulay? Domingo! Sa talitapos ng adlaw ipapahulay nga Sabado, may ba nagbanag ng kahayag sa adlaw nga maong laing ipapahulay? Unsa may adlaw human sa Sabado? Sunday, Domingo. Ug doon na ba na mabasa sa Biblia? Mao ni ang matulunanon nga pangutanan ni Dong Sami Mani Sabal. May mabasa ba sa Biblia, Bradshaw, nga adlaw Domingo ipapahulay? Nabay mabasa? Na! Labay-labayan natin na subang nagbasa. Leviticus 23:39. Leviticus 23:39 nag-ingon. Nagapahayag ang unang adlaw sa semana. Domingo na. Mao ang usa kadakong adlaw sa pagsimba. Ug adlaw kini nga ipapahulay. Di ka libingon niya si yung sabi nga, wala lagi no basa hasok. Marang ako ning special nga basahon bisan og ato na ning dito kulit sa atong salabutan. Leviticus 23:39 dong ha. 23:39. Leviticus kadit lang kay. Kadit lang mo nilangan ngay mainungdanon kay aron muwa pagduda ni yung sami nabal sabal nga kung kapitulo ba ning style ni Sukda. Way babasa. All right. So diya sa Leviticus 23:39. So atong basa 23:39. Okay. Yan. Apan sa kapulo og 5 ka adlaw sa diha nga magkatigom kamo sa ug bantayan ninyo ang pangilin ni Yahweh sulod sa 7 ka adlaw. Ang unang adlaw mao usa ka igpapahulay nga balaan. Ang unang adlaw mo usa ka adlaw nga balaan. Unang adlaw Domingo man. Nagay babasa. Nga nag-ingon nga pahayag bantayan ninyo
ang pangilin o kasaulugan alang niyoy nga Diyos. Nga sa kaikapito ka adlaw, ang unang adlaw, mo sa kapahulay nga bala. Ikawalo ka adlaw, mo magyapon na. Mo magyapon ng ikapito, kay sunod Sabado, Sunday naman, umaylain. Unang adlaw, mao ang adlaw ngay papahulay. Lagi. Kung sa kabukot ni Jesus, ya, adto na tas pag-untugon, na. Paningin na ni Jesus na sa San Juan 20:16. Unang adlaw sa simana pagkabano ni Jesus, ang iyang mga tinunan ngadto sa saka lawak aron pagsimba sa Dios. Unang adlaw sa simana, adlaw Domingo. Og si Jesus misunod kanila og misulod kuyog sa mga tinunan nga nagdalag matahom nga mensahe. Pax Vobisco. Kung sa nagpax Vobisco, ang kalinaw maghahari kanina. Kung sa adlaw nga maghahari ang Ginoo tungod sa kalinaw sa maong mensahe, Domingo. Ora nga dako kayong premyo gigatagana nga human mabanhaw si Jesus. Kani banhaw si Jesus. Pila ka adlaw nagpuyo siya kuyog sa mga apostoles, una pa mo kayap sa langit. 40 ka adlaw nagpuyo si Jesus. Ang pangutana, diyan ang 40 ka adlaw nga si Jesus. Kuyog siya mga tunil apostoles. Doon na ba'y Sabado nga si Kristo misuod sinaguga o misimbag ni Pahula. Sa Lucas 4:16, wapa siya patya, misuod siya sinaguga aron pagwali. Kita makabasa nga si Jesus misuod sinaguga aron pagpahula. Domingo na. San Abuhat 27, o kada unang adlaw sa simana. Mga apostoles, nagtigom kami. Aron pagtipik-tipik sa tinapay nga mong makalawa. Simba nila. Domingo na, unang adlaw sa simana. Lain nga pangutana, human mabanhaw si Jesus, doon na ba'y apostol nga nipahulay sa adlaw Sabado? Wala. San Pablo, kaubani, pagsangyaw sila yung mga imong balita, pagabot nila sa kadapit, kadunay sinaguga adlaw Sabado, misulod sila aron pagwali. Ug nakiglantugi San Pablo sa mga Hudiyo dito. Adlaw Domingo. Dili na ng adlaw Sabado. Adlaw Sabado, suod sinaguga aron pagwali. Kusa, mo ni punto sa atong higala ni Brad Dong Mani Sabal. Nakita siya asam mabasa. Doon na ba'y babasa nga adlaw ipapahulay unang simana nga mao Domingo. Naay tayo nabasa. Leviticus 23:29. Buhat sa mga apostoles 20 versikulo 7, kada unang adlaw simana Domingo mo ipagtigom ka na mo aron pagtipik-tipik sa tinapay kung pagsimba. So when igong magkungig suod, tapusan atong mabasa din sa San Juan 16:20. Importante man eh. Kung nga magkuman ana, may mong kapaluap si Undong Mani Sabal. Kapal. Dito kayo dong hako. Last line of the Bible na siya. Kadiyot lang, katapusan eh, na nabagay mabasa. Ang Domingo nga pagsimba. So, ngayong suon, may doon ay mabasa. Ay, importante man. Kung basahon na ito din sa San Mateo 19, San Mateo 20:19, San Mateo 20:21. Unya, sa pagkahapon niya ng adlaw, unang adlaw sa simana, Domingo, ilang gisirhan ang lawa. Nagtigom sila ang mga tinunan. Si Jesus, miabot, og mitindog taliwala kanila mingon, ang kalinaw pagkikait na kaninyo. Yan ang adlaw, Domingo, si Jesus, mikuyog siya mga tinunan. Wa mo kuyog nato sa mga Hudiyo. Kay wa na siya nagpahulay sa adlaw Sabado sa mga Kristiyanos kay gipahunong. Kinsa nagpahunong? Mao siya. Kinsa nagpahunong? Nabasa Hebreo 4:8. Kay kung si Jesus o si Josue naghatag pagkapahulayan, dili na makiskot og laing adlaw. Unsang adlaw ang lain? Adlaw sa pagkabanhaw. Adlaw sa pagdaog ni Kristo sa kamatayon. Adlaw sa pagtigom sa mga tinunan.
kada Domingo nagtigom sila aron pagsimba sa Ginoo. Huwa sila moadtog adlaw sa Sabado sa sinagoga. Si San Pablo o iyang kauban sud sa sinagoga sa adlaw sa Sabado human mabanhaw si Jesus aron pagwali dili pagpahulay. Okay, dong atong repeaton si dong Manny Sabal Pasig dunay follow-up. Dunay kay follow-up dong. Gamay follow-up, Bradsok. Di ba nagingon man ka dito sa Levitico 23 katong patyon katong 39 nga nay unang adlaw? Nabagi tay mabasa dito unang adlaw sa simana? Na Bradsok or wala? Nagyot? Nabadyo simana nga makita na to? Nga unang adlaw sa simana balaan mao ang adlaw nga ipapahulay? Pero ang kingadlan nato pinatuyok nga pangutana nga nakanimo. Unsa man ang unang adlaw sa simana? Ako pangutana Bradsok katong imong gikutlok nga Biblia nga unsa to Levitico 23 naa ba jud siya'y unang adlaw sa semana or unang adlaw lang? Ako lang gid klaro, unang adlaw sa semana or unang adlaw lang? Kay mao na gusto na ko mahayagan sa imuhang pagsulti. Kung naa ba jud sa semana, kay ingon man kana akong klarohon. Apan mao ni gisulti sa Leviticus 23:39 sa ikapulog lima ka adlaw si kapito ka bulan nagisgot sa mga adlaw sa bulan ug sa diha nga magkatigom bantayin ninyo ang pangilin ni Yahweh sulod sa pito ka adlaw. Ang unang adlaw mao sa kaadlaw ng ipapahulay nga balaan. Gisgutan man ang pito ka adlaw. Pito ka adlaw semana na. Ha? Premise na sa Biblia no ha, ang pangilin ni Yahweh sa pito ka adlaw. Ang unang adlaw mao sa kaadlaw ng ipapahulay. So tungod sa premise nga pito ka adlaw, ang unang adlaw mao sa kaadlaw ng balaan. Unsa man ang Sabado? Kapito man ang adlaw. Human sa adlaw sa Sabado ikapito, unsa may sunod? Laktot pag istorya Bradsok, unang adlaw ra gid siya, wa gid siya unang adlaw sa semana Domingo. Nga kanang mabasa jud nato ba nga litra por litra kay kung magsugod man gud tag unang adlaw, di man ta kasiguro kung unsa siya orasa nagsugod sa unang adlaw niya kay wa may unang adlaw sa semana. Unang adlaw ra man ang gingon di pud ta ka suta kung unsa gid ang unang adlaw diha. Sige. Salamat kay Dong. Nangita mo yung unang adlaw semana. 1 Corinto 16:2 unang adlaw sa matag semana. Mo'y sa kapagahin sa pagtigom ninyo sa inyong kulikta. Unang adlaw sa matag semana. Ano yun? Ha? Basa niyo ano? Wa? Basa. Ikay basa. Ha? Okay na. Sige na. 1 Corinto 16:2 unang adlaw sa semana. Sa may unang adlaw sa semana? Domingo. Kaya ikapito, Saturday ba? Di ka kalikay nga. Unang adlaw sa semana, Domingo. Pagkabanaw ni Sos, sa mga adlaw. Domingo lagi. Sige, pagkutara. Biyaan natin ka diha Bradsok kung balikan niya ang tatikana. Kini ang kuang pangutana Bradsok na ni sa siya sa kuan referensya. Sigurado ko nga kay bawgi kay kaane. The Catholic Record September 17, 1893. Langingon diri Bradsok ang pagbantay sa Domingo ingon nga adlaw ipapahulay dili pinasikad sa balaang kasulatan kundili sa ato lamang tradisyon
busa dili kadondohan nga kini institusyon nga gimbutan lamang sa Iglesia Katolika. Kinsa man din nagbuotan ning adlaw ipapahulay nga Domingo, Bradso? Tinaw man sa referensya nga ang Santa Iglesia mo'y nagbuot raman dayani. Unsa man jud ni siya, Bradso? Tinuod ni siya or dili? Tinuod na, pero mga ta unsa o pila ka klase ang tradisyon. Di ba mo na yung kutlo dong ang tradisyon? Ya, kanang mong tradisyon, matur pa ni mo tradisyon dili Biblia. Naas Biblia na ang gipahayag nga ang nagbantay sa unang adlaw sa semana. Ang tradisyon. Sakto na, pero duha ka klaseng tradisyon. Oral tradition spoken alone without being written. Yeah, the other tradition is tradition which is written. Tradition nga po na, kay kahulugas tradition, karaan ba? Kilitok o gibansay sa mga katigulangan. Mo na tradisyon. Yan duha ka klase. Ang tradisyon nga oral, doon ay tradisyon nga sinulat. No. Asa mabasa, nga na tradisyon nga sinulat, nga nagsulti ka na to, so nag-adlaw simana, na agad, sa balang kasulatan. Nga sa unong kadlaw, ang ikapito, mauman ang unang, ang ikapito mauman ang Sabado. Kung sa may sunod sa Sabado, Domingo, mong pagkabanaw ni Jesus, imong gilitok nga, yes, Domingo man pagkabanaw ni Kristo. Nga human sa adlaw sa nga Sabado ikapito kadlaw, ang unang adlaw sa semana, Domingo man, kay mo may pagkabanaw ni Kristo. O na nasuwat na sa Biblia sa kangatong Ginoo na banhaw sa unang adlaw semana. Nasa mabasa Mateo 28:1. Nasa unang adlaw sa diyang talitapos ng adlaw Sabado ni subang na ang kahayag sa bag-ong igpapahulay, adlaw bag-ong igpapahulay. Sa may sunod sa Sabado, Domingo man. Isa man Domingo, nabanaw si Jesus. Nato nang gibasa. Admitido ka muna ang unang adlaw sa semana. Ang Domingo. Ang kapitong adlaw semana, Saturday. Kung muuyon ka nga ang Saturday, kapitong adlaw semana, dili malikayan nga ang Domingo, mao gyud ang unang adlaw semana. Mao nang pagkabanhaw ni Jesus. Mao nang ingon ang unang adlaw sa semana. So, usaw na to balik at Mateo 16:20 nga sa unang adlaw sa ikahapunon nagtigom kami o ang mga apostoles nagasimba o si Jesus misulod sa lawak ng ilang gitiguman o siya mikuyog sa pagsimba kay siya gisimba masad nila na sa 28:1 gisimba si Jesus sa unang adlaw sa semana. Okay. Natapos mang oras, Brother Sok, ato lang panapos nga mensahe alang sa tanan niya ato ning hangyoon nga balik-balik niya dire mani saban atong migo. Mani kay panahon dong may sa mag research sa pangutana nga ang pangutana mao nga doon na ba'y mabasa sa bagong tugon nga human mabanhaw si Jesus doon na mga apostoles nga namahulay sa adlaw Sabado. Sa 40 kadlaw pagiguban ni Jesus sa mga tinun-an human mabanhaw doon na ba'y teksto mabasa nga si Jesus nagpahulay sa adlaw Sabado, kapitong adlaw semana. Ora, may isang kayaptan na batas panahon salamatan na ito ng kutana Brad Rudy Rakasa, si Brad Ricardo Rizani, si Manny o si Ramon na Sambua o si Dong Manes Tabang. So, salamat kayo. Nagkanong nangutana ang lipay ta kay ang mga pulong atong gigamit kanunay dili pagpasipala, dili pagdaot, kundi pagbutyag sa kamaturan. Usias 2:11. Ang Diyos na bulong, si Yahweh na bulong, akong pahulungon ang ipapahulay nila. Sa ipapahulay nila ng ismuta, Sabado. Wa na ko'y kalipay silang panagtigo. So, inong Diyos, isulti yan. Kung nagkita, naglayang atla. Sa Hebrew 4:2. Okay, so,
Atong mga pasalamat sa Dios sa makagahom, atong pasalamat ni Dong Rufil Fernandez Manyog, atong manager, naghatag nato higayon sa katakda. Ug mga pasalamat sa mga talisaynon nga biktima sa dakong pagkiyo ni atong